detalye. Wala palabyan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang panahon nga personal niyang nahimamat ang mga surrendery o P-Woods atol sa pagpanghatag sa cash for works aron iyang mapaabot ang iyang hangyo nga dili usika ng salapi nga ilang dawaton. Gamiton kini sa minatarong ug para sa pamilya, ilabi na nga adunay migawas nga mga impormasyon nga adunay pipila ka mga P-Woods nga mibalik na usab sa pagkalambigit sa ginadiling droga. Ani ang kumpletong detalye. Hugot nga naghangyo si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa 300 ka mga person who uses drugs kon P-Woods nga misurrender sa gobyerno sa programa ni kanihing Presidente Rodrigo Duterte ug misaad nga dili na mobalik sa paglambigit sa illegal nga droga. Nga gamiton ang nadawat nga salapi sa tinarong para sa pamilya ug para sa maayong kaugmaon. Dili usika ng kahigayunan nga gihatag para magbag-o. Apan gikasubo sa mayor nga adunay mga impormasyon nga migawas, nga adunay pipila matud pa nga mibalik na sa paglambigit sa illegal nga droga. Pero kung mubalik mo niya na, ay nahatagan mong tatagduhang ka, ikaduhang higayon, pero kung mubalik ta na, wala na second chance. No? Kay what may forever. Kay Valentine's na rabaw no? So, mo na gusto na kong ipaabot ninyo. Kay ang atuwa karon nga gustong mahitabo, unta matarong na ang sana. Hibaw na mo, unsay kinabuhi, kaniadto dito, unsay arang-arang na kinabuhi. Kana untang panalapin nga, gigasto nato anang bisuha, gigasto pa na nato sa atong pamilya, gigasto pa na nato sa atong kaugmaon, dako na untatag na pundal sa ato ang kinabuhi. Dugang pa sa mayor nga andam siyang muhatag sa panginabuhian niya atong gustong magpundar para sa pamilya para muuswag dungan sa paglambo sa dakbayan ug dili mo balik sa kaniadtong gikalambigitan nga makahatag og problema sa pamilya ug sa komunidad. Nang hinaot si Mayor uban ni Konsehal Isaias Claros Jr., ang chairman sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ni Police Major Roland Donor, ang hipi sa Oroqueta City PNP, nga dili na gayud mo balik sa paggamit ug pagbaligya sa illegal nga droga. Kay ang gobyerno andam nga mutabang sa mga P-Woods nga gustong magbag-o. Gani midawat ang 300 ka mga P-Woods sa 5,928 pesos matag usa nga gihatag isip cash for works o sweldo sa 19 ka adlaw nga gihatag nga trabaho kanila. Ang payout gipahigayon dito sa Community Mall ning Dakbayan niadtong February 13, 2024. Gawas sa payout, adunay lecture nga gihatag sa buntag ug sa pagkahapon ang payout. Gitambungan kini nila Mayor Acosta, Konsehal Claros, Police Major Donor, Aida Taliktik ang in charge sa Bahay Silangan ug ang City Social Welfare and Development Officer Letty Habla.